Dear Kuya Mark, ako di si John, 28 anyos ang pangidaron. I have this story na I really need to express and need some advice from your viewers, Kuya. I think ani ang pinakasakit nga nahitabo sa akong life. Na ako'y uyab, Kuya, since high school pa ni among relationship doha. 9 years and 4 months na among pinagsamahan. Daghan na kaayo mi og mga kasakit nga naagian. Mga away, mga selos, mga walay hinungdan nga storya. Pero amo ni gihusay imbis na magbulagay. Siya akong best friend, my girlfriend, and hoping to be my wife, Kuya. Siya akong karamay sa bisag unsang problem sa amua, ug ako pud iyang karamay sa unsay problema sa ilaha. I'm super lucky and blessed nga niabot siya sa akong life, Kuya. Apan sukad niya atong April nga naay pandemya, nawala na among convo duha. Kay lisod daw ang signal sa province nila. Mismo mutawag ko sa iya ha, Kuya, lisod na kaayo. Kay no signal man daw, sigon pa niya. Lisod pod kaayo kung adto ko sa ila nga wala may biyahe nga bus. Ug 1 month ang nilabay, Kuya. Sakit kaayo na balita ang akong nadunggan sa among silingan, Kuya. Akong girlfriend nga 10 years ming duha is gikasal na sa lalaking bulan pa niya nakaila. Ingon pa iyang igagaw na buntis daw, maong gikasal na lang jud sila. Gisendan ko og picture sa ilang wedding, nga nahitabo sa ilang probinsya, Kuya. Wala na ko napugngan akong mga luha. Ang babae nga akong giampingan sa una karon sa ubang lalaki gikasal na. Nakita na ako na happy kaayo siya sa lalaking gipuli sa ako. Ug dili ko katuo nga sa napulo ka tuig nga naa siya sa akong mga kiliran, kaya ra man di gihapon tang ilisdan. Sakit kaayo pamation labi nagwala man unta mi gabulag, Kuya. Nakaingon ko nga ang gugma perti jud di ay nga maruah. Wala siya nagbase sa kadugayon kay moabot ta di ay ang panahon nga ilisdan na ta pohon. Ang gugma, Kuya, na jud di ay happy ending. Kay sa story namong duha siya raang na happy sa ending.